kung nagantahan na kay wala ipusog na to kung malayong ta sa mga pagpangalagad sa Ginoo, gawas lang sa Ginoo. Iyan ang pasabot nga tungod kay unsay dapat na nimo sa man ka pinamat ka kurso at kung nahuman nagdapag kay naging kwarta o ako baka o napundo na mahandi sa mga kagato sa mga kagilado hindi na may mong garantiya para nga makainon ka nga kalaho tayo sa pag-alagad sa Ginoo kay kumplito na nanagot ka na may kataanak. So, karong nga buntag mga igsoon, aturon nga mensahe, naga ato niya tagay mga igsoon sa usag kauluhan nga ang kusog sa pagpangalagad niya sa Ginoo. Ang kusog sa pagpangalagad sa Ginoo. Unsa man ang kusog nga atong gakinahanglan ba kita sa kusog sa pagpangalagad sa Ginoo? Katong kanta na ganina ang igsoon, hindi ka padayan kung wala ang Diyos. Ato karon din na eksulta na awon, kung sa may sekreto para na makapatuntag usok sa pagpangalagad sa Diyos. Kaya daghan mga pagsunay mo abot sa pagkinabuhi. Diba? Makaingon ba kasi kung kagalingon karon nga, ah, pwede naman kulay Ginoo na ito, kaya magkakuan na gago, magkalahot tayo gago, ano, okay na kayo kung kinabuhi pa. Makaanan, baga, hindi eh. Sa akong Panginoon, isa mo rin dito ka, sulti mo na anan. Ikaw makikinang kung muntang rin na kayo kung kinabuhi, hindi kalimutanan. Daghan kita kay panginahanglan, no? Daghan kay mga anggulong posible na iso nga madiskurahin ka, madiscourage ka. Niya ko sa'yo, makauna-una ka na, murag, di masiguro mong katabang kay noon ako. Reto tara mga iso na. Ang ato ganyan ang mga iso na isukaran sa ato sa diskon, mora niya po rin. Mora niya po itong sukaran ka ganina. Ang ato ibasa ka ganina mga iso, Buhat Kapitulo 20, Kunya, versikulo 26 at versikulo 30. Ang ako masamang karong mixo, diri rin sa 28, naman sa 31. Muni ang ako ang basahon. Ang ato karong patulunan, isnog kini, mahitungon sa kusog sa Ginoo. No? Okay. Ngayon diri, busa bantay ang inyong mga kaugalingon o ang tibuok ng panon na ibabaw nini ang balaang espiritu na himo kaninyo ng mga magbalantay sa pagpakaon sa Iglesia sa Diyos na iyang ipalit pinaagi sa iyang kaugalingon na dugo. Kaya ako nahibalo nini nga human sa akong pagbiya manunod ang mabangis nga mga lubo diha kaninyo nga dili musay mo sa panon. Gikan usab sa inyong mga kaugalingon kung nga ang mga tao na mga sundi o pinuis ng mga butal aron sa pagdali sa mga tinunan na ito sunod kanila. Busa pagtukaw o paghinumlumi o busa pagtukaw o hinumlumi nga sa ginugayon na tulo katuig ako wala mihuno sa pagpasidaan sa matag usa sa gabiing o adlaw uban sa mga luha. Magpanalangin ang Ginoo sa impulo mga amputa, ama ng mga langit nun, nagadol ako sa kumalaang trono o Diyos, panalangin ni Ginoo kinibahin sa kasulatan na ano karong ibasa kung labo sa tanan, damita ko Ginoo sa pagtabot ni ini kay walay kapuslanan Ginoo ang among pagpatalingog sa imo sa mga mensahe kung wala kinikunod na makahatag o dagong kayuhan sa among kalang. Lisod kayo Ginoo na magkaon kami sa usa ka pagkaon nga walay bitamina Ginoon makakuha kami Ginoo ng Diyos niini o mga sakit o palatian basta wala kinina subay sa imong kabuluton. Tungon niya na Ginoo ang mong ihangyo ang mong balaan ni Espiritu Santo na magalihog ka sa matag-ulong na pagkabungatan ni imong ubos na sulupon ng alaga. Dalay ko ang Diyos sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Okay, ako na lang ang pinimig. So, kung saan man ang to na makapatong kagusog diha sa Ginoo? Number one, may soon. Una na po ito makita, diri, maonga, nagkakaon ka. Iyon sa tanawag, busa bantay ang inyong mga kaugalingon o ang tibuok na panon na ibabaw nini ang balang espiritu na gahimok kaninyo ng mga magbalantay sa pagpakaon sa Iglesia sa Diyos na iyang ipalit pinaagi sa iyang kaugalingon na bilay. Ang sikreto may soon mga batong kita, babak na ito ang kusog sa Ginoo, muna nga mukaon ta sa pagkaon na gikan sa Ginoo. Now, karon ang pagtanong, sa ako na lang ito, pastor, pagsigurado nga ang imong gihatag na mensahe, kay kini mensahe magod mga igsoon,
Di ba dalunggan ang atong ipakaon? Dili oy, dili dalunggan, gigamit atong dalunggan sa pagpakalingog sa mga pulong atong gipaminawan. Pero ang tinuod na mukaon nila ni Jesus noon atong kalaga ang espiritu na nakakarga ay nilawas na itong naman luton. Ha? Ang tinuod mga Jesus na tao, kaning kalaga ang espiritu na nasa sumunin nilawasan. Kaya kinilawasan pa na mamatay ni Malik na siya ka, mahimong ni Abo. Kinsa may muantos mga Jesus sa eternidad kung wala makadawat sa kapasayuan sa sala. O wala makadawat yung Kristo kung wala nakadawat sa gitawag ng isulog relasyon na gitawag ng anak sa Diyos. Kinsa may mato sa impirno, kinik atong kalagong espiritu. Ano sa may kalainan, pastor, sa kalagong espiritu? Ang espiritu, mauling pinakasintro ng Isus sa itong panunduman, kaalam sa nautan ba, hindi atong utok. Naagrinigsuon ang espiritu. Ang espiritu, ito ang kaalam o kahibalo. Bisag madubok na rin atong utok, pero ang tinuod nga pagsabot ng Isus sa Espiritu, dili ubiya sa atong pagkakita. Karon dili na putas kalag. Unsa man ang kalag, pastor? Maunang atong pagbati. Halipay ta. Pagbati, mamana si Pagsuon at Espiritu. Parang ang kalag. Iman si Cristo Jesus sa ningato sa tanaman sa Gethsemane. Hindi siya magdinigit. Ingnan niya ay mga tinol, magtukaw ka mo. Kay ako ana asa kasubo sa akong kasingkas. Ako nasubo sa akong kalang. Nga halos ko kini ikamatay. Muna yung sabo sa mag-ampo. Magtukaw ka mo, uban ka na ko. Motong nag-ampo sa Kristo Jesus dito sa Gethsemane. Yung sa iyong bakit niya ang kasubo sa iyang kalang. Kung sabi mo, pasabot ang kasubo. Kinsa may masubo ang akong kasingkasin. So sa ito pa may suon, ang kalak ug ang espiritu managlahi og pangsyon sa atong pagkatao. Ang kalak mao ang mubati, ang espiritu mao ang kahibalo, kasayuran. Mabitaw na ang isulong ini katubang nato sa umanan sa Ginoo. Magkuyo pa ni Lord, di ba ni pwede magbulag ng kalak ug espiritu? Kaysa pag-abot niya sa pagbalik sa Ginoo, mga isulong, kini atong kalak ug espiritu hatagan ni lawas na dili manunuton. Ulo, dito na siya hatagan sa lawas, nga dili magluluto kung asa siya dapit mga iso o ginubog. Pero dili itong lawas na nalungka sa iyo tapo ay ihagat pagpalit niya. Kung dili na ganoon kasulatan, lawas na langit nun, lawas na may mayawag, lawas na dili magluluto. Kinsa niya natagan ang espiritu, huwag ang kalat. Ingon si Ilis Uriano, kung ang tao karoon mamatay, o niya ilubog, o niya ang iyong kalat espiritu, matos Ginoo, umatod pa niya, unsaon man ko no, kung tuwan na sa langit, nga, inigbalik sa Ginoo, nga mo wala pa malagi niya sa loob, bumakot pa sila malunganan. Ang tubag mga egzuho, hindi na problema ni mo, hindi na problema na to. Basta disulti sa Ginoo, inigkamatay sa tao, ang lawas mo panulong sa ako, pero ang kanat ng Espiritu mo panulong sa paraiso sa Ginoo, sumala sa nahitabo nila sa loob, ang tao dato na impirno, sinasaro ng iso na batong relasyon sa Ginoo na matay, pero may antos para iso sa Ginoo. So, yun na lang, iso sa simple. Ngayon ka nga, kung sa ako na nagbuhat sa Ginoo, hindi na ito na problema. Problema na sa Ginoo. Huwag natin labot na. Basta ang importante yung iso mo, okay, ikaw at ako karon, nga na at patay lawas na manunundon sa atong sitwasyon karon. Dako kayo may sudagan kayo mga angulo na posibleng ma-discourage ka o muundang ka o may nakaposibilidad na mubalik ka sa kalimutan. Aron may soon, pagpakasala sa pananaw sa Ginoo. Pero kita may soon na mga luwas, kita na mga Kristuhan sa magkadagan na kung ibalik-balik. Ingon ang Ginoo, ang akong mga karnero nagpamati sa akong dingo, nakaila ako kanila o sino nagasunod ka na ko. Naghahatag ako kanila o ginamuhin dayon kung wala isang kinsa na makaagaw kanila gikan sa akong magkamot. Kinsa may nagagunit eh na itong karunay Isus sa liyan atong ginamat si Kristo Isus. Dili kita ay nagamit sa Diyos. Si Kristo ay nagagunit nimo. Juan Kapitulo 10, versikulo 26, padulong sa versikulo 30. Isa akong mga kariro na mati sa kumpigo, mailan ang kariro sa Diyos kaya naminaw man ang sapulong sa Diyos. Nakaila ako kanila o sila nakasunod ka na ko. Ang kariro sa Diyos na ilahan din sa Ginoo. Katong tao may isang na religyoso. Dili, wala to ilihis Ginoo.
Huwag ito ang ng Ginoo kusulti. Dagan niya na itong mga panahon na mayroon ka na kung Ginoo, Ginoo. Di ba sa inyong ngalan, nag-prophesize me, nagawali ang itong kasagutan na. Matthew Kapitulo 7, versikulo 21-23. Sa inyong ngalan, nagawali kami sa inyong nag-prophesya. Sa inyong ngalan, nagpagawas kami ng bunayawa. Sa inyong ngalan, nangahingilin kami, nagahimok kami o dagkong mga kahibulungan utang. Musa ba't pasabot? Nagawali. Nagapalaya sa Yawa. Nagahimok mga kahibulungan, mga milagro. Gampu ang masakitong. Ang bakol, gampu ang bindo, gritso. Katong gisirin mo na akong silba. O? Ang buwan ng bakol, bindo, gritso. Ang buwan putak, kita na yun. So, yung buwan ng amang, aso, kinik amang. O, gihikap ang sanlaw, alimpiyong sanlaw. Mga milagro kayo tinagwa, natunok, may isoro na, nabako, naputo ng tiil. Pero bisag puto ng tiil, ipisig ka lakaw, lakaw yun eh. Ngano nga, tungkol sa milagro. Pero tanaw, may isoon sa pinaka number one na importante din na to. Pagkanao sa versikulo 23, ingon din ang si Kristo. Wala gayon ako kaila kaninyo. Palayo ka mo ng mga mamumuhat o daotan. Makaigo ka mamumuhat man ang daotan. Nagwali. Naghingilig yawa. Naghimog mga milagro. Uy, asa may daotan man ha? Ang daotan man sa loob noong ito. Nareliyon sulat. Dili kay Kristuhan. Ang Kristuhan ang mayisong itawag sa karniwag sa Diyos. Buti pa sa pagpiksun, naninaw ang isa sa pulaw sa Ginoo, o sa ibang pamilyo, nakasabot din siya na dugan. O yung sa promisa sa Ginoo, nakaila ako kanila kung sila nagkasunod na po. Naanin mga tao ng isuol, nga daghan ilang nahitabo silang kinabuhi, sa ilang pagtuo sa Ginoo, pero wala ilihi sa Ginoo. Mangutana ko ninyo, nakapalaya sa mga giyawa, kinsa nakapalaya sa giyawa din. Ay, ito ako nila, nakapalaya sa giyawa din. Kinsa din nag-ampo diri nga naulian na yon ang katutuan hilanat ang hilanat ka nga ang hilanat kaya naman nagpawala ko sa paracetamol pero kinsa man kuno diri hilantan nga giampuan niya kun tapos uli ang hilanat wala kinso base ning kinso mo kay buka ayo o kanang bisan lang siguro o kanang hilanat no pero diay mga tao isog grabe gipalakaw grabe mga milagro nga nahimo. Pero ikaw sa Ginoo, oy, wag ko kailan ninyo, bahawa ka man. Kamu nga mamamuha kong daotan. Kala na bersikulo ato pa ng isang ipoy? Di na to may pag-isang ipoy? Hinunuha ang iso na itong susino ng kamaturan. Unsa may kabubuton is Ginoo, ang kabubuton sa Ginoo, kung nin. Kung nahigugmak ka mo ka na ko, tumana ninyo ang mga suko. Di ba? Umat ka tulong si Kinsi. Kung nahigugmak ka mo ka na ko, tumana ninyo ang mga suko. Unsa may suko sa Ginoo, na mukha ko ka, sumasagot ibasa o? Mukapot kas pulong sa Diyos. O, oh, karawa. Balay ko na itong basa. Ano man ito? Busa, bantay ang inyong mga kaugalingon o ang tibuo, panon na ibabaw nini ang malamang Espiritu naghipo ka ninyo ng mga magbalantay sa pagpakaon sa Iglesia sa Diyos na iyang ipalit pinaagi sa kaugalingon dugo. Buti pa sa mukapot ka. Ikaduha, ito maglamang may sulit, pila na lang kami nung ito. Ikaduha, may sulit ito nakita nini. Kahibalong ka, kinsa nagpagpakao ni mo. Tanaw mo, maling ka ang bisikulo. Ato ang inaw, hindi ka nagpataka ng pagbasa sa Biblia. Usay, maminaw kang binsay, mabasa Biblia, ang iyong explanation, layo sa isang is Biblia. Publikano na, muna itong pagkao ng iso, naging kang tutoy sa iyo. Tanaw mo, iso. Unang butang, mukhaan tas tulong sa Ginoo. Ikanaw mo, iso, kaila ka kinsa nagpagpakao ni mo. Tanaw mo, sa iyo, busa bantay ang inyong mga kaugalingon. Kinsa gisultihan ini ang tigpagkaon. Kinahanglan na ikaw karon nga igsuon nga mukaon ka kay gisuko mo ka sa Dios pagpagkaon. Kaila ka kung kinsa nang tawo nagpagkaon nimo. Kanang tawo magsuon nga nagbantay sa kaugalingon. Pare sa nawo igsuon. Kinsa man si pastor nga nagwali karon? Ang kanang si pastor nakailan ka doon ang pastor. Muna yung iso, kung ikaw naminaw sa minsahe gani, kinahanglan ka, ilang ka, kinsa nang nagbinsahe. Basit kung ka na nang nagbinsahe, palakiro na. Basit tamabahe na. Basit kawata na. Basit tulisan na, basit makako na. Kinahanglan mga iksoon, nga kita, kailang tao, kinsa nang mupakao na ito, upulong sa Ginoo. Kaya basit maayaw na kayo natin sa pulpito, pero pagkuli sa ilang, luntok niya ng asawa. Basit, niya na nagbatasan. Kanya na ka ng
Mao na may sunod kaya nato ilmon pinuno kinsa man ni pastor nga ako gipamino kinsa man ni magwali kinsa man ni siya na indir kay dunay mo na tawo mayra kay musulod ni may sunod diri sa pulpito pirting balaan ang pagpakulit sa ina sa tanas ni dako manglabay ang asawa kay susundukon ugi may sunod ni manggali manuntok ang asawa kada sopisi insultuhon ka mo na pirmi dilimayin mo at timan sa pamilya, dilimayin mo at timan mga isuun sa kuwan, nailang at tumaga sa mga tao, murang politiko ba? Muna, ang inyong nabala ang kasulatan ng isuun, bantayin ang inyong mga kaugalingon. Pagpastor, pagdaniwalihan, pero iwalay na rin ako. Mga isuun, ang pastor na mupakaon sa burong sa kinutinahan nila, mabinantayon sa kaugalingon. Dili magpatakang istorya, dili istrikto, dili magsigir ang pag-asama. Awa ko ang isuro sa iyo, madlong ito. Madlong ito. Labi na ko sa iyo, among bantay dito ang isuro niya sa iyo. Matulog man. Muna yung mga, oy, bantay ka ni bata, ang inyong magawas o niya, kung sa mga tabo na lang, ikaw yung unang mapriso. Ikaw yung unang mapriso. Natulog ang musulog ito. Tapos, mabadlong po ta, kaya nalangang maigsoon, hindi po ta mamadlong. Pero ang buti pa sa buti ang maigsoon, kung sa mataasan, anong nagwali? Muna yung ano niya ang maigsoon, na ang pagwali din, kamo mga kristohan, kamo maigsoon, no, mga kristohan, no, dili muna ko gitudluan na mahimong himantayan sa pastor. Pero inyo lang susihon ilong kinsa ni si pastor, ha? Basin, kinsa ni si pastor, basin. Usap niyo katanya ni pastor. Kana mga iso. Basta ni pastor, chichinada ni pastor. No? Kona yung mga iso, itinahangran, kano madilig ka basta-basta. Tanawa ra. Kanina yung mga tao, iso, na mayroon ito magwali. Mayroon ito magwali ng iso, niya pagkatapos na yung iso, ang siya siya ang kinabuhi ng tao. Baluktok tayong kinabuhi, tanawa ra. Unsabi, Kamu nga mga iksoon, mga kristono niya, sige mong paminaw sa usa ka, magwali nga, tirang kayo, kabian, walay kausamang kinabuhi. Unsa may, inong, unsa ba kayo, may kamuni mo, tanawa, itong tanaw na, Pilipos ng iksoon, no? Na, Pilipos Kapitulo 3, tanawa sa inyo mga Bible, Pilipos Kapitulo 3, versikulo 2, tanawa, pagbantay sa mga iro, pagbantay sa mga daotan ng mga mabuhat, pagbantay sa mga dili, tinuli. Masa may pagpasabot anang dili, tinuli? Sa kita bisa naman, itong nahunahon baga, lalain man ako eh. Buat ipasabot, gusto na, pastor, nalai. Nalai, ginigitawan ko. Ang gitawag ba iso ng iro, buat ipasabot anang iso, mga hugaw ba ng mga tao, mga iyon sa pagbantay, pagbantay sa mga iro, pagbantay sa mga daotan ng mga magbubuhat. Ang tubang, ang klaro ang aming sun, daotan ng magbubuhat. Maayon lang sa atubang, daotan ng islikon. Itawag mo yung suon o mga nilay tinuli. Buti pa sa punta ng pulong din, tinuli, mga isun. Ano ba na, magkatawa rin siya, ala, pastor, kanang tiso? O, bilik mo yung itawag mo mga hugaw. Hugaw o kasing-kasing. Dilihinlo o kasing-kasing. Karon, kung sila mo kaon, may sunsamar ka na ipakaon mo, tanaw pagbantay sa mga iro, buti pa sa buong sunmurara ka, kung ikaw magpaminaw sa insahe sa mga tao ng iso na dilitalong ginahoy, samar ka na nagtutoy may sunsagata sa iro. Nagtutoy ka o data sa iro. O ka ha, nagkaon ka may sun sa pagkaon sa iro. Kung makadaot magani ang pagkaon may suon sa pagkaon sa bakoy, samot magin ang pagkaon sa pagkaon sa iro. Oh, musalo ka sa iro. Nairabis ang iro. So, kung ikaw may suon, maminaw ka sa mga minsay mga iksoon nga, maaay kayong balak-balak ang gawali, pero may suon niya ito, na ang ginaboy, ang personal ang ginaboy, dapat pa may suon sa dapat tayo kay tinubuhi. Habi niyo mong magustuhan, kung siya may kabuhin mo, makasunog na, makawala na sa panalangin. Eh, yung ka, panalangin na, hinoon, magdala ng sakit sa inyong kinabuhi. Mga niyo ba ngayon ito, ha? Una, mukha ko na sa pulong sa Ginoo.
Ikaduha, ilunin mo kinsay nagpakaon nimo. Ikatulo, ito nakita sa mong versikulo ng sulat, tanawa. Ikatulo, ito nakita sa versikulo. Morning, gipakaon ka, dili ka ikay kaunod. Dagan kayo na magkuhan ay maigsoon nga, intis mo pakaon, mauitig kaon. Gusto mo ba pasabot yung pastor na nanti kaon? Usugay, mga igsoon ba ka natin? Usugay, magingil ba? Kadali yung inyong bangko, inyong mga kontribusyon. Murad na ang kumarta, mapirmi. Bantayin na ninyo. Ayaw mo, anak, kayo mga naot na. Amin ninyo, Maison, ang paghatag. Ang paghatag sa unsay anaan ninyo, voluntaryo na. Ang paghatag, Maison, dili na na ibasi sa balaod. Pero unsa na ito madungot sa kasagaran ng mga magwali, Maison. Kano naghatag mo, arong panalanginan. Tinoon ang Diyos mo may mong panalangin kung ikaw voluntaryo mo hatag. Dili kay gisuko ka na ako. Kay kung ako nangayaw sa imong hatag, meaning, Maison, huli ka tumot na mong panalangin ng Diyos, ka ako may nakinahalan sa imong hatag. Gusto ko magpanalangin sa Ginoo nimo nga ikaw, ang pastor may nangayo. Dili mga igso magkapanalangin ang Ginoo sa usa ka Kristohanon nga napubos paghatag, kay ganun na yung mga igso kasapaan sa pastor. Pero kinsa may panalanginan, katong Kristohanon nga bisag wala sultihin, ihatag siya. Dili ba na ingon nga, hatag gunuan, ikanin mo mo hatag, huwag mo ipanalangin, huwag ninyo pala'y buslo. Ah, muna pupri kayo mo, kay dili mo magyatagon. Uy, wala nila mo ng pastor na. Ang problema sa pastor may susunsao niya pagbuwali aron ang Kristohanon mo tubo. At pamutana, pastor, against ba ka sa paghatag? Dili ko against sa paghatag. Pero against ko sa sige kanon ay pangasaba o sige pangayon. Di ko, muna mga Kristohanon, bantay ninyo kay ang sulungoon sa Ginoo dili kumakaon, kundi dili tigpakaon. Karon, ano yung konklusyon? Tulo, daghan pa kinuntok ang punto ang makita, gali? Busa, bantay ang inyong mga kaugalingon. Kaugalingon sa pastor o sa mga membro na dipakaon sa pastor. Kung ang tibuo panon na ibabaw nining ang balang espiritu na gahimok ka ninyo ng mga magbalantay. Buti pa sa mga mga pag yun anak ko sumi, kada isa na inatotik. Wantam, magbalantay ta sa usa-usa. Buti pa sa mga pulong magbalantay ang aplikasyon anak ka iso na kita magbantay ta sa itong kaugaling mo na dili mo opinion ang atong iksoon ba, atong katapan. Kada isa na ito, magbantay ta sa itong kaugaling mong kinabuhi nga dili ta magkapaopindin sa atong iksoon sa pagtuo. Kung katong iksoon sa pagtuo nga imukod nga giampingan, siya po nag-amping siya kaugaling mo nga. Sa diretso, kitang tanan, kada isa na ito, nag-inampingan ta, kita, ting, gitawag ta, mga magbalantay sa usa-usa. Kung sa may itong ibantayan, dili ang kaluyahon sa atong kaubat sa sibang, kung dili atong bantayan at atong kaugalingan kinabuhi, aron na dili ta makaupindid, o dili ta makapadiscourage, dili ta makisuo, makapasakit sa atong isikitaw. Kaya ang pagpikir na ito sa usa-usa, nga bantayan na ito atong kaugalingong liliyukan para mahimot ang panalangin sa uban. Muna yung ingon niya daw, di lang kumakadiska sa mayo, wala ko ikatang ng versikulo, anak eh, kanang wala natin oras na iksoon. Nung sa pagkisunod, ingon pa ganyan. Okay, kay CD, na lang ko din, kay mahulog kong oras, dito lang kumiksoon sa konklusyon. Sa diyan na ito nang gihimo mixon, sa diyan na ito nang i-apply sa ito nang ginabuhi, unsa may bisaan sa Diyos, direko sa tanapos. Naaman tayo mga pagsuday, no? Tanawa ha. Sa diyan na ito nang muhatong mag-iksoo, naaman tayo mga pagsuday. Pero, diyan, Mateo Kapitulo 5, dito tayo mga iksoo ang mukuan. Atras ka. Gamay-gamay na ginang oras sa ito sa Tuhan. Okay. Mateo Kapitulo 5 Versikulo 11 o 12. Nindot, pag hindi naman sumsug dyan, ginagawa ganyan sa versikulo 3, pero hindi rin alam ka. Sa diyan na ito nanghihimok, mga iso, o niyo sa diyan, pagkalipay, versikulo 11, versikulo 11 sa ta,
bulahan kamo sa diha nga ang mga tao magapanamastamas kaninyo o magalutos kaninyo o magainon sa tanang mga matang sa kadawatan bato kaninyo sa pag-utang-utang tungod o alang nga nako. Dusi, pagkalipay o pagmaya sa hilabihan, kay dako ang inyong ganti kay sa inyo nilutos nila ang mga propeta nga naga-nahiuna kaninyo. Tanawa ra mismo. Sa versikulo 11, bulahan, yaya, bulahan kamo sa diha na kamo pagkapanamastamasan. Makayong pastor, kung nag-amping ko sa kong isa, sa kong kaugalino nga dili ko makaupindin sa kong isang katao, nag-amping ko kanunay, naglakaw ko sa pagkamataro, napa din manamastamas ako? Oo, oh, naang isunay. Bisag kung saan nimo kabutan, naagay mga tao mga isunay mo against nimo, nga kanang pulong mga isunay butang-butang, nagpasabot nga, dili tinuod. Buutan ka, butangan lang ka, o dautan. Karon mautan ako, unsay gitudlo sa Dios nato, kung ikaw butang-butangan o mga dili maayong istorya o dili maayong mga buhat, unsa ka imong batiyon? Labi na sa kinisipit sa Christian. Tingali ang reaksyon na eh. Mayroon, kinsa nga nang butang-butang ka, naigo, ay kung kumo, damahin ba dila kung kumo? Ay, dako ko rin tao, hadlok mga estudyante ano kayo, dako ko rin tao. Oh. Pero ano na pulong sa Diyos kung tinuod kang Christian? Kung tinuod kang anak sa Diyos, oh, Christian, malisa! Oh, kung tinuod kang Kristuhanon, di lang nakakukipot ang Christian, kaya Christian na yung alat. Kung tinuod kang Kristuhanon, ang reaction din mo kung utang-utangan mo ka, kung sa ano? Sa versikulo ni Lucio, pagkalipay o pagmaya. Abi na yung magsong taliwala sa pagbuhat na itong mga maayong buta, dili malikayan nga doon ang gagihapoy mga dili maayong buta na mabot ni mo. Kano ba mga buta nga dili ni mo gusto pa? Pero ang iyo sa Diyos mo isun, pagkalipay o pagmaya sa hilabihan. Hmm? Pagmaya sa hilabihan, sabi, saan na ito ni paghulagbay? Tambing-tambing sa kalipay, bururo. Pagmaya o pagkalipay o pagmaya sa hilabihan. Nga naman, kung sa person, ingon pa niya, kay dako ang inyong ganti sa langit. Dako na ikulong kagayang kaganti sa langit. Meaning, maigsuon, mauli maigsuon ang usa sa mga tiliman doon na hapit na kamadato. Hmm. Pag naay mga pagsulay, pag naay mga kasakit, na yung mga testing, mga trial na mo kung sa inyong kinabuhi, kung sa may reaction ni mo, mukagot ang inyong ipon. Kung mukagot pa ang inyong ipon, ipakaangayan na na. Pero kung ikaw mong isip, katawa lang ka, relax lang ka, nakita sa inyong naangayan na ka. Okay? Kung sa may disultis, balakas natin, pagkalipay o pagmaya ka mo, kay dako ang inyong gantis langit. Kung maingon ka ni gantis langit, kung sa kung mo pag-enjoy ato gantis langit o to aratos langit, niya nakakadili sa kalimutan. Dili mga iso, buti pasabot nga, nakatigong ka ng mahibda ko ang iso nga bahandi sa langit mo na nga, kuman kung mahita mo na may iso, nagpasabot nga, ang kanakaandam na kabanga, panalanginan, yung muna ng datos, gino. Oh. Andam na ka na yung datos, gino. So, ito ta sa Pedro. Oh, unang Pedro, Kapitulo 2. No? Ah, unang Pedro, Kapitulo 4, di ay. Matod pa niya, oh. Mga hinigugma, ayaw kini una-una ang katingalahan ang mahitabo. Mga hinigugma, ayaw kini una-una ang nga katingalahan mahitungod sa nagkalayo nga mga pagsulay nga musulay kaninyo nga daw adunay katingalahan utang na nahitabo nga naha kaninyo. Unsa sunod? Apan pagkalipay. Huwag na nga pagsulay. Ang usang reaksyon, labi na mga babae, hilang. Ano nga na? Kristo, ano ko? Ano naman ko? Ano ba? Hilang kayo ito? Huwag nga yung madali sa babae. Ako itong asawang hilang kayo siya. Ano naman yun? Huwag nga.
Huwag mo higla ka sa mga pagsulay. Nagpasak mo ka lang ang ipon yung ka. Ay, naghila. Siya, ha? Muhilang din na siya, Mixon. Ikaw ay naghihila kay mukuan rin na siya. Ano, magtasan ba? Pero kung saan na-reaction mo, Mixon, pag na ay wabok na mga pagsulay sa itong ginabuhi. Now, sa versikulo 13, apang pagkalipay, sangit kamo mga umalambit sa mga pag-antos ni Kristo aron sa diha na ang iyang himaya igapadayag kamo magamaya usap uman kaniya sa hilabihan na kalipay. Oh, mga eksumailhani mo, nahapit na ka madato. Dili dato na dato o kanang. Dato, na ba yung mga dato? Ngunit, kwarta, no? Kanang bang dato kayo o kanang? Kasi tawag na, sir? ID. O? Nabay mga dato, Mixon, nga walay kwarta, katong mga dato, mag-ID. O? Kanina pagkadato, nag-iisgutan na ito, Mixon, itawag mo yung suomi o mga ino, na napagbalik, pinisikan. Iyon na may kong nga ang inyong gandis langit. O niya, sa itong dibasa din eh, kung saman, kung nakabot ang nagkakalayo ng mga pagsulay, muhilap na ta, kaya itong lumisong pagkalipay, no? Morgan, no? Apan pag pagkalipay, sanglit ka mo mga umalambit. Dito ta ng pulong umalambit. Eh, dito ta mo tapos. Dito ta mo tapos, Mixon, ng pulong umalambit. No? Ikaduhang Korinto. Sa dihang nunay pagsunay, hilap, dahil kahilap ka. Pero ingon sa pulong sa Ginoo ayaw, pagkalipay, oy, kung dili ka ka mong magkakalipay, nagpasabot niya, dili pagka makaabit. No? Ikaduhang Korinto 8:9. Kay kamo na himalo sa grasya sa atong Ginoong Hesukristo. Nagisan kun siya adunahan apan tungod ug alang kaninyo siya nahimong kabos aron na kamo tungod sa iyang pagka kabos mahimong mga adunahan. Oh, aron na pinaagi sa iyang pagkakabos kamo mahimong mga adunahan. Kung dunay pagsulay, meaning mga igsuon, examinisyon ninimo. Kung mapasarani mo ang examinisyon, naa kay dakong grado. Di ba, teacher, no? Kung doon na kay dakong grado, lipay kay kaya, kay naa kay award. Naa dayoy itaod nga medal, pinakabok medal, upat, tulo, lipay ng bata, plus bimol pa. Pero kita mo yung sa tubangan sa Ginoo, ang award na ihatag sa Ginoo na ito, kung nakapasar kita sa iyang mga exam, bilin lang kay langit, naturang man itong langit, kalipay naman to. Pero nga sa pagkalipay ka mo kay dako ang inyong ngantis langit, minim iso to kay natigong kay dito nga, dagang bahandi. Di ba po ka mag-enjoy yung? Mag-enjoy yung dito na po. Enjoy, mag-enjoy ka kay ito, anak ka dito. Pero mas labing maayong iksoon na makita sa Ginoo na enjoy ka din sa kalibutan aron na sa imo pagka-enjoy kay nakadawat ka o nakaambit ka sa pagkaanurahan sa Ginoo, mapadayag pa ang kaluwasan ni Kristo tungod sa panalangin nilabat na nimo gikan sa kamot sa Ginoo. O, sa kalabang na ito, taon ka nun ay sepulong sa Ginoo. Basa tayo ba? Ayaw nagsalitong wali. Basa Biblia. Paminaw binsahi, ilha ang nagwali, ang binging kaugalingon, na mahimog kang panalangin sa uban, pag naay pagsulay, ayaw discourage, discourage, pagkalipay, kay dako ang imong bahagi sa langit, iliman ko, nahamit na kumadato. Dalay ko ng Ginoo, mag-angkuha. Ang mga namang kalagitun, salamat sa iyong pulong, mga kinikasangkapan, pagdasi sa mong Kristohanong kinabuhi, nga di kami mo surinder, kay kami Ginoo, mga lumulupyo sa langit, o ikaw Ginoo na panalangin namo sa imong balaang trono sa kanan, sa imong gingharian at sa kaintasan. Sa kalibutan, dimuha kami kahimanan, kasangkapan, aron madayag ang imong himaya at gawalay ginutuman. Dalay din ka Ginoo sa kaluwasan ng dayon sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Yata na itong panahon sa pagsumbili sa pagtapos at ang pagsimulo. Kaya para sa tumalag offering, ang awal tumayo nga sa hymn number 20, ang saad sa Ginoo. Kaya sa lipa ko yung spasus po lang po. Okay, sa lipa ko mong ampo. Sa Ginoon, love offering. Love offering, walang pinugsanay. Dipindi na ni mo. At parang panalanginan ka. Apan, mga isuon po, ang matay kahatag. Wala po kay ihatag. Kaya ano, ang kumba, bulong ka kayo.
Amputa, amahan ang mga langit nun, sumala sa inyong gupa o kaluhoy, ikaw Ginoo ang panalangin sa matag-usa, o kanila Ginoo nga, ikaw naghahatag o Ginoo Diyos ang gupa, magpanalangin ka kanila sa tubig pa. Katong naghahatag, Ginoo, panalangin ni sa pinilupilupa, o katong walang panahon sa paghatag, Ginoo ang Diyos, ikaw sa amahan, magpanalangin, gihapon nila, kay wa man sila gigapambit, pero naa sila gigapambit, Ginoo, ang ilang halag, na mao ang ilang kaugalingon, nagikahimuot ni mong pag-ayo. Dalay gong ka Ginoo ang among Diyos o Ginoo. Sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Amen. Sa topic namin number 20, ang sad song. Knowing ko na first of the last verse. Sa Ginoo. Kaya rin sing, isa ayan Ginoo, matubalik siya. Alpahitong sa mga kaya. Amen.
Oh,